Salamat, Brother Kular. Mga hinigugma kong mga kaigsunan, diya kang Ginoong Jesucristo mayong buntag kanatong tanan. Salamat kayo sa mga panalangin sa Ginoo nining adlaw igpapahulay, adlaw balaan. Niya nasab ang matag usa kanato dinhi sa balay nga tigumanan. Alang sa gyapon sa pagpadayon sa pagbalaan nining adlaw, pagdaig, pagpasalamat, pagsimba sa atong labaw makagahom pinagi sa espiritu sa kamaturan. Nining kabuntagon, atong i-welcome mga atong igsoon si Brother Banban, kauban sa iyang mahal sa kinabuhi, iyang mga anak, ug iyang kapikas, no. Salamat nga niya mo kauban kanamo nining adlaw igpapulay. Sa miaging adlaw igpapulay, kadto putong imong maigsoon si Brother Bunbon ug si Brother Dondon niya sila dinhi, no. So salamat mga kaigsoon, no, sa tanan nga niya karon kanatong tanan. Salamat ug maayong buntag. Nining kabuntagon, wala dinhi kanato karon si wa na to makauban dinhi karon si Elder Alan ug si Pastor Irboy kay tuwa sila karon brad sa Toledo, no. Tuwa sila karon dito sa Toledo mga kaigsunan. Mao nga kining ubos ninyong igsoon mao ra sa ang mga bahin-bahin, no, sa mga pulong sa Dios nining dapit sa kabuntagon. Igsoon, nining atong pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Bisan asa ka magpuyo, bisan asa ka nga suok magpuyo dinhi sa yuta, madidto man ka sa isla, ang uban naa sa syudad, ang uban kabukiran, ang uban lungsod, no. Bisag asa pa ka nagpuyo nining dapit sa kalibutan, samtang naa ka nining lawas nga madunoton. Maabot gyud panahon nga moabot gyud sa imuhang panlawas ining gitawag og kakapoy ba sa panlawas, kaluyahon. Maabot gyud na siya. Ngano man kay naa pa man guta sa lawas nga madunoton, no. Mao na nga ang tao kung naa na niya ang kakapoy kaluya, ang sunod niya na sakit. Naa na say sakit. Sunod niya na hangtod nga kundi sa makalingkawas sa maong sakit, ang sunod niya na mao na nga mopahulay na. No. Mao na nga samtang niya ta sa kalibutan. Nangalagad ta sa Ginoo. No? Ang katuyuan nato, araw mabat na nato kanang kinabuhi nga walay katapusan. Kay musugot ang sadi kining lawas sa mopahulay man gyud. No? Now, samtang wa pa mo padayag si Ginoong Jesucristo. Mao na nga nangalagad ta sa atong Dios nga magkagahom, ang katuyuan araw atong mabatnan kanang kinabuhi nga walay katapusan. O kanang kinabuhi nga walay katapusan, hatag na sa Dios nga walay bayad. No? O kana naa na sa atong Ginoong Jesucristo. Nga kana atong mabasa dinhi sa Roma 6:23 nagingon. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan, nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So dinhi klaro kayo mga kaigsunan nga kinang kinabuhi nga walay katapusan, hatag na sa Dios nga walay bayad, unya kana naa na kang Ginoong Jesucristo. Nan karon, unsa man nagisulti ni Ginoong Jesucristo mahitungod niya nang kinabuhi nga walay katapusan. Gani sa gibasa sa atong igsoon Brother Nilbert, mao sad kini igsoon ang atong pagbasahon nga atong makita sa Juan kapitulo 17 bersikulo 3 nga nagaingon. Og mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan, nga sila makailaunta kanimo, ang usa lamang ka Dios nga matuod, og kaniya nga imong gisugo nga mao si Jesucristo. So sa pagampo ni Ginoong Jesucristo ngadto sa amahan nga langitnon, iya ging gisulti nga mao ni ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga unta ang tao makaila sa usa lamang ka Dios nga matuod, og sa gisugo nga mao siya, no, nga mao si Ginoong Jesucristo. So duha ang ilon sa tao, sumala sa gisulti ni Ginoong Jesucristo, aron iya mabatnan ang kinabuhi nga walay katapusan. Nagpasabot nga kung ang tao dili siya makaila sa matuod nga Dios, di po siya kaila sa matuod nga Kristo, way saad nga siya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay si Kristo man mismo namulong niini. Nya si Ginoong Jesucristo, wa may limbong ni bakak nakaplagan diya sa iyang baba. So pag ingon niya nga ang tao makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi sa pag-ila sa duha sa Dios ug kaniya nga gisugo, kana mabatnan sa tao ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang pangutana, ngano man nga kinahanglan nato ilhon ang matuod nga Dios, mga kaigsunan? Doon na ba diay daghang Dios dinhi sa kalibutan? Matud pa ni Apostol Pablo sa unang Korinto 8:5, nagingon siya. Kay bisan pa may mga ginganlan nga mga Dios bisan sa langit on sa yuta, ingon nga dunay daghan nga mga Dios ug daghan nga mga Ginoo. So ngano di ay nga kinahanglan ilhon ang matuod nga Dios? Tungod kay matud pa ni Apostol Pablo, doon na di ay daghan Dios sa langit ug sa yuta. Nan karon, kayang balaang kasulatan matagpulong doon naman ay kauban. No?
So doon na ba'y ebidensya nga itong makita din sa balaang kasulatan nga adunay daghan Dios unahon nato dito sa langit nga giila sa mga katawhan, mga kaigsunan. Dinhi sa Buhat kapitulo 14 magsugod ta sa 8 samtang si Apostol Pablo og si Bernabe didto sila sa Listra. Niya mga kaigsunan akong pagbasahon aron atong maila nga duna di ay giila ang mga tawo nga Dios didto sa langit ug atong tan-awon kung kinsa kini ug unsay ngalan nini. Buhat 14:8 magsugod. Og sa Listra may nagalingkod nga usa ka tawo nga lulid ang mga tiil. Piang gikan pa sa tiyan sa iyang inahan nga wala gayod makalakaw. Nakadungog kini sa pagsulti ni Pablo nga nagtutok kaniya og sa hingkit-an niya nga adunay pagtuo nga pagaayuhon siya. Nagingon sa makusog nga tingog, tumindog ka pagtarong sa imong mga tiil. Human siya misulti ato og miugpo siya og milakaw. So ang tao, dunay tao dito nga lulid sukad pa sa inahan sa iyang tiyan sa iyang inahan, lulid na siya piang, no? Sa pagkakita niya kang Pablo, niya si Apostol Pablo, nakita sa niya nga dunay pagtuo, mo ya giingnan nga tindog, no? Mo hinungdan nga ang tao, miugpo siya og nakalakaw. Tungod sa pagtuo sa tao, sa sinugo sa Dios nga mao si Apostol Pablo. So unsay nahitabo? 11. Og sa nakita sa mga panon sa katawhan ang gibuhat ni Pablo, katong giayo niya. Og sa nakita sa mga panon sa katawhan ang gibuhat ni Pablo, misinggit sila nga nagingon sa pinulungan nga likaw niya hanon. Ang mga Dios sa dagway sa mga tao nang naog kanato. So giila nila si Apostol Pablo nga Dios tungod sa milagro nga ilang nakita nga si Apostol Pablo nakayap ayon adtong masakiton. So ingon sila nga ang mga Dios kuno sa mga tao nga tuwa sa langit nga ilang gilan nang naog kanato. 12. Og ilang ginganlan si Bernabe nga Jupiter og si Pablo Mercurio kay siya mo ang pangulong magsusulti. 13. Unyang saserdote ni Jupiter kasang templo didto sa atbang sa syudad nagdala ngadto sa mga pultahan og mga baka nga laki og mga purong-purong og buot unta siya maghalad uban sa mga panon sa katawhan. So si Bernabe gitawag nilang Jupiter, si Pablo gitawag po nilang Mercurio. So maila day nato nga ang Dios nga ilang giila mao day kini si Jupiter og ang Mercurio. Kaya kung atong sayran, di ba, planeta man abran, no? Jupiter og Mercurio or Mercury. So mo na ilang giila ginganlan nila kay do na may duha. Si Pablo man ug si Bernabe kakuyog naghimo og milagro. So ilang gituuhan nga mao ni ang Dios nila nga giila nga nanaog. Mo ilang pagtuo, no? So ang ilang gihimo mga saserdote ni Jupiter nagkuha sila og baka mga purong-purong kay ilang halaran, buot sila maghalad. Nan karon unsa man gisulti ni Apostol Pablo? 14. Og sa hindunggan kini sa mga apostoles nga si Bernabe og si Pablo, gipananggisi nila ang ilang mga bisti og misuot sila sa taliwala sa panon sa katawhan nga nagsinggit og nagingon, mga Ginoo, nganong na nagbuhat kamo nining mga butanga? Mga tao man usab kami nga sa mausab nga kinaiyan ninyo, nga nagbantala kaninyo sa mayong balita, aron man nagbalik kamo gikan niining kabuangan ngadto sa usa ka Dios nga buhi nga nagbuhat sa langit sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. So sa diha nga buot na unta sila maghalad, unsay gihimo sa mga apostoles? Gipanggisi nila ang ilang mga biste. Misinggit sila nga Ginoo, no? Mga Ginoo, ngano na nagbuhat kamo niini? Kay kami tao ra sad mi nga sama ninyo, dili mi Dios sa laing pagkasulti ba? Di mi Dios oy, no? Mga tao ra sad mi nga sama kaninyo nga nagmantala kaninyo sa maayong balita aron man nagbalik kamo ngadto sa matuod nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Kay ngano man tungod kay ang Dios lagi nga ilang giila, dili tumawang matuod nga Dios. Mao hinungdan nga giwalihan sila ni Pablo ug ni Bernabe aron mobalik sila ngadto sa matuod nga Dios. So dinhi maila na to nga naa gid ay Dios nga giila sila didto sa langit nga gitawag og Mercurio og ingon man sab Jupiter. Nan karon kay nagingon man sa balaang kasulatan ganiya nga atong gibasa nga adunay daghang Dios sa langit nya naa sad sa yuta. Sa yuta igsoon, duna ba say giila nga Dios ang mga katawan sa Episo? Buhat 19:23 atong mabasa dinhi mga kaigsunan. Magsugod ta nini sa 23. Og niadtong panahona militaw ang dili diyutay nga kagubot mahitungod sa dalan. Kay usa ka tawo nga ginganlan si Demetrio, usa ka mananalsal sa salapi nga nagabuhat og mga urna nga salapi ni Diana nga naghatag og dili diyutay nga ganansya sa mga magsasalsal. So kini di ay si Demetrio, usa ni siya ka magbubuhat og kini bang Dios ni Diana, kini bang larawan ni Diana. Mo ni ang trabaho, negosyo niya, na panginabuyan. Nga iyang gipanagtigom ang uban sa mga magbubuhat sa mao nga buluhaton. So dili lang di ay kasi aduna pag siya mga sulgoon. Og siya mingon kanila, mga Ginoo, nang hibalo kamo nga niini nga patigayon nagagikan ng atong bahandi. So ang ilahang panginabuyan diha nagagikan sa ilang pagbuhat ni atong mga larawan nga ilang gikulit. 26. Og gitanaw og hindunggan ninyo dili lamang sa Episo, kundi hapit sa tibok Asya
nga kini si Pablo, no? Matod pa niya. Nga kini si Pablo nakalukmay og nakapabulag sa daghang tao nga nagaingon nga dili mga Dios ang mga binuhat sa mga kamot. So si Apostol Pablo nagwali dito nga dili na Dios ang mga binuhat sa kamot, kaya ang ila lagi giilan Dios mo to si Diana. Nga katoy ilang gihimo nga gihimuan nila larawan. Ginakulit nila. 27. Og dili lamang matod pa ni Demetrio. Og dili lamang nga may peligro kining atong atong pangita pagatamayon. Kundili ang templo usab sa dakong Dios nga si Diana. Tuara no? Klaro kayo. Mawalay pulos og nga mawad-on siya sa iyang pagkahalangdon, siya nga ginasimba sa tibok Asya ug sa tibok kalibutan. Og sa hingdunggan nila kini nangasuko gayud sila og nga nagsinggit nga nagaingon dako si Diana sa mga taga-Episo. So ang taga-Episo ang giila sa diay nila nga Dios mao si Diana. So samtang si Apostol Pablo nagmantala sa maayong balita dito, iyang gipaila nga kanang mga binuhat sa kamot dili na Dios, nangasuko sila kay mawad-an silang panginabuhian. Kay mao man to ang ilang panginabuhian. Mao na nangasuko sila, singgit sila nga dako si Diana sa mga taga-Episo. So mao ni katumanan sa gisulti ni Apostol Pablo nga doon na pwede ay giilang nga Dios dinhi sa yuta usa niya na dito sa Episo nga mao si Diana. Nan karon mga kaigsonan. Kay nailhan naman nato nga dunay Dios sa langit ug sa yuta, no? Mao to ganiya ato namang gisulti. Unsa man ang pamatuod ni Apostol Pablo? Dugang pamatuod ni Apostol Pablo mga kaigsonan. Sa unang Korinto 8:6. Unsa man ang pagilan ni Apostol Pablo? Doon na bagyoy daghan Dios nga iyang gialagaran sama niini sa atong gisaysay. Unang Korinto 8:6 nagingon. Apan alang kanato, si Apostol Pablo nagsulti nini. Adunay usa ka Dios, ang Amahan nga kaniya nagagikan ang tanang mga butang, og nga kita alang kaniya og usa ka Ginoo si Jesucristo nga pinaagi kaniya ang tanang butang ug kita pinaagi kaniya. So apan alang diay kang Apostol Pablo. Ingon masab sa iyang mga kaigsunan. Kay pag ingon niya nga apan alang kanato, reperado man na sa iyang mga kaigsunan. Nan karon. Unsa iyang ingon? Apan alang kanato adunay usa lang ka Dios ang matuod, no? Matuod nga Dios nga unsa kanuna nagagikan or tinubdan sa tanang mga butang, magbubuhat sa tanang butang, no? Og ingon masab sa iyang gisugo nga mao si Jesucristo. So dunay usa ka matuod nga Dios. Nan karon mga kaigsunan ko. Unsaon man nato sa pag-ila ni ining matuod nga Dios? Kay duna may daghang Dios, langit ug yuta. So dinhi ang gisulat ni Apostol Juan sa unang Juan 2:3 nagingon dinhi mga kaigsunan. Og niini nahibalo kita nga atong giila siya. Kung ang iya mga sugo atong bantayan. Ang nagapamulong ako nakaila kaniya og wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og ang kamatuoran wala kaniya. So unsaon kuno diay sa pagila sa matuod nga Dios? Niini nahibalo kita nga atong giila siya kung ang iya mga sugo atong bantayan. So ang pagbantay diay sa sugo sa Dios mo na timailan nga ikaw nakaila sa Dios. Kay kung ang tao kuno moingon nga nakaila sa Dios pero wa siya magbantay sa iyang mga sugo, kana siya sa bakakon unya gawas pa niya na ang kamatuoran wala diha kaniya. Sa kaning panahon unsa masab ang gihimong ilanan tali sa Dios ug sa tao mga kaigsunan. Ezekiel 20 bersikulo 12 magsugod nagingon. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kanila aron sila makaila nga ako mao ang Ginoo nagbalaan kanila. 20 og balaana ang akong mga adlaw nga igpapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. So sa kaning panahon gisulti na daan nga ang pag-ila nga ang tao nakaila sa matuod nga Dios ug ang Dios nakaila sa iyang katawhan pinaagi ni anang adlaw igpapahulay. Ug kanang adlaw igpapahulay mao kanang ikapitong adlaw sa semana ug kanang kapitong adlaw sa semana giila kana nga mao ang adlaw Sabado, mga kaigsunan. Sumuda ini ang pagila sa matuod nga Dios pinagi sa pagbantay sa iyang mga sugo, ingon masab usa niya na ang pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay. Nga kung kana gibuhat sa tao igsoon mo na timailan nga siya nakaila sa Dios. Pero kung wa na buhata sa tao ang pagbantay sa sugo, ilabi na sa pagbalaan sa adlaw nga igpapahulay, mo tong gingon nato ganiya nga siya bakakon niya ang kamatuoran wala kaniya unya ang dugang pangsulat ni Apostol Pablo ngadto kang Tito, unsa atong basa dinhi mga kaigsunan sa Tito 1:16. Nagingon dinhi mga kaigsunan ang dugang kamatuoran nga gisulat ni Apostol Pablo. 1:16. Nagingon. Nagasugid sila nga nakaila sila sa Dios apan sa ilang mga buhat ginalimod siya nila. Sanglit mga magkaluod sila ug mga dili masinulondon ug alang sa tanang mga maayong buhat sila dunot og kasing-kasing. No? Pero tinika kung ato tanawon sakit ni nga binulungan ni Apostol Pablo, no? Nga moingon ka nakaila ka sa Dios pero sa imo mga buhat ginalimod nimo siya. Maila nga wa ka nagbasidulon doon sa iyang mga kaigsunan sa iyang mga kasuguan, no? Matud pa dunot og kasing-kasing tubangan sa Dios. So ingon niya na igsoon, no, ang pag-ila sa matuod nga Dios
pinaagi sa pagbalaan sa adlaw ipabulay, pinaagi sa pagbantay sa iyang mga sugo. Nan karon, balik ta dinhi sa Juan 17:3, ingon nga dinhi nato gipasukad ang pagbaton sa kinabuhi nga walay katapusan, mabatnan sa tao kung siya makaila sa matuod nga Dios og sa gisugo nga mao si Hesukristo. Dinhi ta kang Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan. Ngano masad nga kinahanglan ilhon ang matuod nga Kristo, no? Duna ba say daghang Kristo? Mateo 24:4 magsugod nagingon. Og sa mitubag si Jesus nagingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon ni bisan kinsa. Kay daghan ang muanhi sa akong ngalan sa pagingon, ako mao si Kristo ug magpasalaag sa kadaghanan. 24. Kay may manindog nga mga bakakong Kristo og mga bakakong manalagna og magpakita og dagkong mga ilanan og katingalahan aron sa paglimbong kung arang mahimo bisan sa mga pinili. So ngano di ay nga kinahanglan pud ilhon ang matuod nga Kristo? Kay duna pud ay daghang Kristo, no, mga kaigsuunan, dunay magpaka-Kristo ang katuyuan aron sa paglimbong kung arang mahimo bisan sa mga pinili. Unsaon niya sa paglimbong? Maghimo siya og dagkong ilanan, dagkong katingalahan, tuyo aron sa paglimbong kung arang mahimo bisan sa mga pinili. So dili day magkumpiyansa, no, nabisag pinili na ta, naa na ta sa matuod nga iglesia, dili day gyapon magkumpiyansa nga naman tungod kay naa day bakakong Kristo, no? Ang target niya na apil gyud ang mga pinili. Mo na nga bantayanan na igsoon nga kinahanglan gid ay nga magmatngon sad ang matag usa kanato nga dili ta malimbungan ni ining bakakong Kristo nga tigpasalaag nga niya sa kalibutan, mga kaigsunan. Nan karon, unsaon man nato, unsa man ang ilanan sa matuod nga Kristo? Kay naa may daghang Kristo. So dinhi ta sa pag-ila o sa basahon nato ang ilanan sa matuod nga Kristo aron atong maila ang matuod yun nga Kristo. Mateo 12:38 niya ang gisulti ni Ginoong Kristo. Unya mintubag kaniya ang uban sa mga eskriba ug sa mga Fariseo sa pagingon, magtutudlo, bot unta kami mutan-aw og usa ka ilanan gikan kanimo. So kining eskriba ug Fariseo igsoon, ato mang nasayran nga ang ilang buhat ani kanhi. Kanunay gini sila nagsunod-sunod kang Ginoong Kristo. Nangita ra gini sila sayop, bikil aron ilang ikatugyan si Ginoong Kristo. Sunod-sunod ra gini ilang trabaho, no? 39. Apan siya mitubag og mingon kanila, usa ka kaliwatan nga dawtan ug mananapaw, nagapangita og ilhanan, ug walay ilhanan nga igahatag kaniya kundili ang ilhanan ni Hunas ang manalagna. No? So itubag niya nga kamo kaliwatan nga dawtan mananapaw nangita mag ilhanan, walay laing ilhanan nga igahatag kundili ang ilhanan ni Hunas nga manalagna. Unsa di si Hunas igsoon? 40. Kaingon nga si Hunas dito sa tiyan sa dakong isda sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Sa maong pagkaagi, ang anak sa tawo magapabilin sa kailadman sa yuta tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. So dinhi mao ni ang tubag ni Ginoong Kristo ngadto sa mga nangutanan kaniya nga nangitag ilanan kung unsaon sa pag-ila ang matuod nga Kristo, unsaon sa pagkaila kining ilang kahinabi kung kinsa ni, no? Mao man ang matuod nga Kristo. So way laing nga gihatag nga ilanan, kundi ang ilanan gyud ni Hunas ang manalagna. Kay sa Hunas 1:17 atong nasayran nga si Hunas didto siya sa tiyan sa dakong isda tulo siya ka adlaw og tulo ka gabi. 3 days and 3 nights sa didto, mga kaigsunan. Dili ingon nga duha ra siya ka gabi, dili po nga usa, tulo gyud, no? Tulo ka adlaw nya naa poy gabi, no? Mga kaigsunan. Kay si Hunas atong nasayran nga sa diha nga gisugo siya sa Dios nga adtuon dito ang Ninibe, kay ang Ninibe pipila na lang ka adlaw laglagon sa Dios, walihan aron dili laglagon. Ang iyang gihimo wa siya mutuman sa sugo sa Dios. Misakay siya og bangka, no? Padung sa Tarsis. Nilikay siya sa sugo. So samtang dito sila sa dagat, kaya ang kabubuton sa Dios kinahanglan matuman man na sa hingpit, iya man gisupak. So samtang dito siya mao na nga nang Dios nagpadala og kusog ayo nga hangin og mga bawod. Mainungdan nga hapit na sila malunod. So unsay gihimo sa mga tawo nga tuwa dito? Na nagripa sila. Ripa, no? Nga kung kinsay mabunutan nato, makuha sa mga ripa, mo ito itambog. Karon kay si Hunas tulog-tulog ra man dito sa lalom. Kay bawo man siya nga sa hinungdan sa bagyo. So iyang gihimo, ilang gihimo nagripa, pagripa karon nabunutan man si Hunas. No? So dito gikuha siya og tambog. So pagtambog giandaman siya sa dos og dakong isda. Giandaman siya dakong isda, gilamoy siya, no? Og samtang dito siya sa tiyan sa dakong isda, tulo siya ka adlaw og tulo ka gabi. Unya, human sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi, dito siya giluwa na sa baybayon sa Ninibe. So dito nakahimo gid siya sa pag-adto dito sa pagbantala sa maayong balita aron ang katawhang Ninibe nga tuwa sa Ninibe, mga katawhan nga tuwa dito, dili laglagon aron mapahinumduman sila nga mo balik ngadto sa sabakan sa Dios. So natuman gyud ang kabubuton sa Dios. So mao din na makuha sa nato ang kang Hunas, makuha na to og mga idea, no, nga ang tao day once mosupak siya sa kabubuton sa Dios, no, delikado gibasin masama ta kang Hunas, no, ipatukob na noon ta. So mo na igsoon, no, nga mo ni ang gihimong ilanan ni Ginoong Kristo
sa iyang pagkamatuod nga Kristo, nga ingon nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi, sa maong pagkaagi ang anak sa tao nga mao siya nga mao si Ginoong Kristo, magapabilin siya sa kiladman sa yuta, dili na sa isda, kundi sa yuta. Pila siya ka adlaw tulo ka gabi, tulo sa ka adlaw ug tulo ka gabi. So ang Kristo nga gidawat sa kalibutan igsoon, nga gipatuo sa atong mga ginikanan sa kanhing panahon, no? Tong gidaan ni Magellan nga Kristo. Namatay ito og Biyernes, nabanhaw kadlawon sa Domingo. Kung imo tong ipon, Biyernes sa gabi, pagkabuntag sa Sabado usa ka gabi sa yuta. Pagkahapon sa adlaw sa Sabado usa na siya kagabi usa ka adlaw. Pagkabuntag sa Domingo, usa naman. Usa na duha na kagabi ug usa ka adlaw. Nya di gani kaabot gid duha ka gabi kay kadlawon man. Wa man na tibok gyud ang tibok gabi wa kay kadlawon. So bisag tibok na lang nato gabi. So duha ra siya ka gabi ug duha ka adlaw kay matud pa nila pagka Domingo kadlawon na. Aw ning nabanhaw na. Moinungdan gani adiya sa Minglanilya sugat na ilang gihimo diya nga sugat, no? Kadlawon sa Domingo. So kung imong ipon, duha ra gid na siya kagabi ug usa ka adlaw. So ang pangutana, asa naman ang giingon sa matuod nga Kristo nga ang ilanan sa iyang pagkamao tulo ka adlaw gyud ug tulo ka gabi. Di putol. No, putol na. Naapoy nag-ila uban nga Huwebes. Wa ka pareha. Wa ka pareha. So ang pangutana diha, kanus aman gipatay si Ginoong Kristo aron atong masayran kung kanus abo siya nabanhaw. No, mga kaigsunan. Kay sa ilaha Biyernes man, no? Ang atoa dili ni sa pagpangilabot kun dili ato ra i-compare. Asa gyud ang nagsulti sa kamatuoran. Kini bang dunay basihan sa balang kasulatan o kining way basihan sa balang kasulatan. So si manalag na Daniel mga kaigsunan. Iyan ang gisulti daan dinhi nga atong makita sa Daniel 9:27 nagingon dinhi. Daniel 9 bersikulo 26 magsugod. Og sa tapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon, no? Tapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon. Kinsa man kanang Mesiyas? Juan 1:41, Mesiyas nga kung hubaron Kristo. So kanang Mesiyas mao na si Kristo, no? Mga kaigsunan. 27. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Og sa tunga-tunga sa semana iyang paunungon na paghalad ug ang halad nga kalanon. So mao ni ang iningingon nga in the midst of the week man sa English. In the midst of the week paunungon ang paghalad kay ang katapusan nga ihalad mao naman na ang atong manuluwas nga mao si Ginoong Kristo. Kay sa kaning panahon dunay mga gihimo nila nga mga paghalad, no? Tung mga baka, kanding, mga karniro, mga salampati, katutanan landong lang to. Ang lawas ni atong landong mao si Kristo. So ang kahingpitan ni atong tanan nga mga paghalad mao si Kristo. Nya kanusa ka na mahitabo in the midst of the week, iyan ato hunungon tanan kay ang iyahan naman lawas mismo ang ihalad. No? So mao na mga kaigsunan. So midst of the week. So kung atong ilon bisan pa sa kalendaryo, atong ipon, atong tanawon, ang midst of the week wa ginailain. Miyerkules gina kay unang adlaw sa semana, Domingo man gyud ug ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado man gina bisag asa ka nga referensya mo basa. No? So mao na igsoon nga ang matuod nga Mesiyas o matuod nga Kristo gipatay sa kinatungan sa semana nga mao ang Miyerkules. So atong ipon sa Miyerkules sa hapon kay midst of the week man ni. Miyerkules sa hapon pagkabuntag sa adlaw Huwebes usa siya kagabi sa yuta. Pagkabuntag sa pagkahapon sa adlaw Huwebes usa na siya kagabi ug usa ka adlaw sa yuta. Pagkabuntag sa adlaw Biyernes duha na siya kagabi sa yuta ug usa ka adlaw. Pagkahapon sa adlaw Biyernes duha na siya kagabi ug duha ka adlaw sa yuta, ilalom sa yuta. Pagkabuntag sa adlaw Sabado tulo na siya kagabi ug duha ka adlaw. Pagkahapon sa adlaw Sabado unsa man? Tulo na siya kagabi o tulo ka adlaw. So diha na naigo ang giingon nga magapabilin sa kiladman sa yuta tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. So ang pangutana aduna ba ebidensya nga ni anang ikapunon sa adlaw igpaulay nabanhaw na ang atong manluluwas nga mao si Ginoong Kristo? Isip katumanan sa iyang gisulti sa Mateo 12 nga tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Mao nang giingon sa Mateo igsoon 28. Kining Mateo 28 duna na kayo daggang hubad niini, no? Apan sa King James version atong tanawon dinhi sa Bisaya matud pa dinhi 28:1. Karon sa tapos sa adlaw nga igpapaulay sa pagbanag-banag sa unang adlaw sa semana, miabot si Maria Magdalena ug usa ka Maria sa pagdan-aw sa lubnganan. Sa English siya in the end of the Sabbath, no? So sa to pa apil pa sa adlaw nga igpapahulay, sama gud nga in the end of this month. Apil pa nining bulana, di ba? In the end of this year. So apil pa sa diin tuiga. So mao sa nga in the end of the Sabbath, no? Sa pagbanag-banag na sa unang adlaw sa semana, nganong ingon naman nga naunang adlaw sa semana. Tungod kay ang naunang adlaw sa semana Domingo ug magsugod ang adlaw diha na sa kagabion. No? Sa ato wag naandan nga ang pagsugod sa adlaw, alas 12 sa gabi, no? Pagkalauna na, lahi na ng adlaw, sa sunod na ng adlaw. Ang sa balang kasulatan lahi, pagsugod nga kana Sabado, pag ilang nga kana Sabado magsugod na sa Biyernes sa gabi. Gabi ang una usa ang hayag, mo tawgon usa ka adlaw. Mao na nga sa pabanag-banag na ni anang Sabado na sa gabi, Domingo man ang mudawat ana, mo nagingon nga sa pabanag-banag sa unang adlaw si mana, no? Dinang kapunon pa lang miabot na si Maria Magdalena ug ang usa ka Maria, nitan-aw sila dito sa lubnganan. Dos, og aniya karon miabot ang usa ka dakong linog. Kay usa ka manulunda sa Ginoo mikanaw gikan sa langit og miduol og giligid niya ang bato sa pultahan og milingkod kaniya. So dunay manulunda minaog giligid tong bato kay ang tabil sa lubnganan ni Ginoong Kristo bato man siya ay nagligid.
No, nya mitindog dito, no? Tres, ang iyang panagway sama sa kilat ug ang iyang bisti maputi ingon sa nibi. So laliman kang panagway sama sa kilat, ikaw magkakita din di ka kamlisang, no? Sama sa kilat ang panagway, nya puti. Ang iyang gisulob sama sa nibi. Og tungod sa kahadlok, mga bantay kaniyo, og tungod sa kahadlok kaniya na nagpangurog ang mga bantay og nangahimo nga daw mga patay. Kay do naman toy bantay gibutang dito sa lubnganan ni Ginoong Kristo. So pag kay hitabo nining maong pagkakita nila niini na nagpangurog sila, nangahimo sila nga daw patay, kumbaga murag na free silang lawas kadiyot sa kakulba, no? Nangahimo sila nga daw patay. 5, og ang mga manulunda mitubag og mingon sa mga babae, ayaw kahadlok, kay nahibalo ako nga gidipangita ninyo si Jesus ang gilansang sa cross. Kung sa ingon sa manulunda, wala siya dinhi kay nabanhaw sumala sa gisulti niya. O mari kamo tan-awan ninyo ang dapit nga gibutangan sa Ginoo. So nianang kahaponon pa lang sa adlaw ay papahulay, miadto si Maria kung usa ka Maria aron sa pagtan-aw sa lubnganan, no? Wala na dito ang matuod nga manluluwas na banhaw na. Kinsay nagsulti? Ang manulunda. Angay bang tuuhan? Siyempre, no? Manulunda na gikan sa langit, sinugo sa Dios, mo'y gisugo aron sa pagpahibaw nga wala na sa dinhi kay nabanhaw. Sumilabay ra ang pila ka gutlo gikan sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo og sa pag-abot nila, no? Mo nga pag-abot nila dito wa na ila pa magay gilili. Nga wa na dito ang matuod nga Kristo. So mo na igso, no? Nga sa kahaponon pa lang sa adlaw ay papahulay, wa na nabanhaw ng matuod nga Kristo. So mao nay katumanan sa iyang gisulti nga magapabilin siya sa kiladman siya tulo ka adlaw tulo gabi. Nya gikan sa Miyerkules muigo man siya sa Sabado sapon, unya gingon po dinhi nga indayon og Sabat, wa na manulunda mismo nagsulti. So angay natong tuwan dili angay kaduwa-duaan. Mga kaigsonan. So mao ni ang pagila sa matuod nga Kristo nga nakahimo gyud og anatuman gyud ang iyang gingon nga tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. So mao na igsoon. So kung dunay Kristo nga imong gilagaran nga namatay Biyernes na banaw sa kadlawang Domingo, questionable pa na. Kay basig katumanan na o dili kay basig katumanan gina sa Mateo 24:24 nga adunay manindong nga mga bakakong Kristo ang tuyo aron sa pagbasalag. Unsaon sa pagbasalag? Maghimo og dagkong katingalahan, ilhanan. Kanang mga dagko nga encyclopedia katingalahan na. Gamiton nimo dagko nga referensya katingalahan na aron sa paglimbong. Kung di ka kabantay na ng dagkong referensya, dagkong mga encyclopedia nga gamit, malipat gyud ka. Pero sa balaang kasulatan, ingon nga balaang kasulatan, wa may limbong di bakak, puro man ay mga kamaturan, no? Kaya ang mga sinugo sa Dios na nagsulat pinaagi man sa giya sa balaang espiritu, no? Unya kining ilang pulong nga gisulat, dili nila ni maumaulang kanang gigama-gama lang nila, no? Dili. Unang Korinto 14:37. Atong basahon igsoon nga kining ilang gisulat, sugo ni sa Ginoo. Unang Korinto 14:37 nagingon. Kung may tao nga nagauna-huna nga siya manalagna kon espirituhanon, pailha siya sa mga butang nga gisulat ko kaninyo nga kini sila mao ang sugo sa Ginoo. Sugo na sa Ginoo, dili na ingon nga minaumaulang. So mo na nga tungod kay kini sugo man ni sa Ginoo, mo na nga angay tuuhan, dili angay kaduwa-duaan. Mo na nga klaro man tato mahayag ang matuod nga Kristo. Namatay siya in the midst of the week nga Miyerkules nya nabanaw sa kapunon sa Sabado nga mawang. Nakapunon nabanaw sa kapunon sa adlaw nga ipapahulay nga mawang Sabado. So mo na igsoon ang pagila sa matuod nga Kristo. Unya kining matuod nga Kristo, ang iyang katungdanan ini unsa siya? Sa iglesia, ulo siya og manluluwas. So makasiguro ang tao sa iyang kaluwasan, mabat na niya ang kinabuhi nga walay katapusan kung una makaila sa matuod nga Dios, kaila sa matuod nga Kristo, naa sa iglesia nga gitukod sa Dios pinagi kang Kristo, kay si Kristo pod ang pangulo ug manluluwas niini sumala sa Efeso 5:23. So kana ang kasiguruhan igsoon kung mailhan sa tao gyud kining matuod nga Dios ug matuod nga Kristo aron singon yana sa atong pag-alagad, kay atong gingon ganiya nga musugot kag sadi, ang tao mopadung man gyud ngadto sa kamatayon apan dunay saad nga siya pagabanhawon, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan lamang kondisyon nga kinahanglan mailhan niya ang matuod nga Dios ug matuod nga Kristo. So mao lamang kana igsoon ang akong ihatag kaninyo nga pipila ka mga pulong nga nasulat may tungod sa matuod nga Dios ug sa matuod nga Kristo, o sa atong mga panginaot nga kini masabdan ug ma-share usab nato ngadto sa mga katawan nga buot masayod, buot mo ila sa matuod nga Dios ug sa matuod nga Kristo. Kay lagi naglambigit mo guni sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapanlangin kanatong tanan, akong iuli sa atong tigdumala ug maayong mudto.